14 ka mga bag-ong motorsiklo giapod-apod sa mga opisyales sa barangay Luco, probinsya sa Sugbo. Yaya nila, may motor man. Detalye sa report sa ino nato kini pinagi sa pagpamati ni Katropa Grigi Magdadaro. Live report. Grigi. Gipangunayan ni Governor Pamela Pambari 4 ang pagpapod sa 14 ka mga unit sa mga bag-ong motorsiklo alang sa mga opisyalis sa barangay nga midaog sa rapol atol sa gipahigayon nga Liga ng mga Barangay Cebu Chapter General Assembly nga gipahigayon ni atong Marso 18 hangtod sa 20 tuig 2026 dito mismo sa may Bacolod City. Ang isgutan nga turnover ceremony gipahigayon kagahapong adlaw Mayo 18 diya mismo sa may Cebu Provincial Capital Basketball Court. Ang isgutan nga mga motorsiklo gipunduhan pinagi sa personal nga pundo ni Governor Pamela Pambari 4 isip kabahin usab sa iyang parahing suporta karon og kining suporta ngadto sa mga opisyalis sa barangay Luco probinsya sa Sugbo. Ang isgutan nga mga mananaog sa isgutan nga motorsiklo mga barangay captain sa may Dapdap San Remigio nga si Albino Lirasan, Putian Pantayan Island nga si Roldan Dukay, Candagit Sibunga nga si Juliet Codilla, Ward 4 Minganilla, Kilvin Paul Unabia, Look Uslob, Leoncio Binuluga, Poblasyon 8, lungsod sa Tuburan nga si Ivan Lotero og si Babayungan Dalagit, Danilo Payusan. Ang mga konsehal usab nga midaog sa barangay mao sa Tunga Malbual nga si Ruben Makasaol, Poblasyon Niluan nga si Alan Mendoza, Dungguan Danau City, Archer Campo, Cogon Cordoba, Alejandro Dinoy, Garing Konsolasyon, Clifford Hatamusa o sa lungsod sa Aluginsan, Barangay Borbon nga si Alan Arante. Midaw usab ang Barangay Treasurer sa may Salmeron, lungsod sa Malabuyok nga si Flora Castañares. Sa ato mga katropa diha nga nagkalubog og naghanap ang pananaw, inom kanunay og Vision X Plus of Gel Capsule. Gumikan kay kini kumpleto sa mga phytonutrients nga moprektar sa itong mga mata. Ano na kinilutin? Beta-carotene, vitamin A og zeaxanthin. Alang sa kusang Pilipino para sa Pilipinas, kinakatropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.